Gihimo na itong weekend ang duha ka adlaw nga simultaneous nga operation sa lain-laing ahensya sa kadagatan sa Northern Cebu. Subay kini sa lain-laing mga violation sa environmental laws sama sa commercial fishing ug uban pa. Anong report ni Nico Sirido. Nagtambayayong ang lain-laing ahensya sa duha ka adlaw nga simultaneous enhanced operations sa Northern Cebu. Gilangkuban kini sa kapulisan, Coastguard, Philippine Navy, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ug uban pa. Dungan nga gisuhid sa lain-laing teams ang kadagatan sa napu ka mga local government units sa norte. Gikan sa mainland, milahus pa paingon sa Bantayan Island, ingon man sa mga isla sa Camotes. Katuyuan sa kalihukan nga mapatuman ang mga environmental laws. Lakip na ang kabahin sa commercial fishing nga gidili sa pipila ka mga lugar. Sa maong mga operasyon, 4 ka mga vessels ang ilang nakumpiskar ug 17 tanan ang nadakpan. Lain-lain sab ang nasakmit sama sa mga explosives, mga blasting caps, ammonium nitrate ug uban pa. Pero pag naaktuhan, nakato mga commercial vessels, ang commercial vessels di ay kanang 3 tons and above, di ba? Na mangisda dito, automatic silang dakpon. Okay? So we are very happy na ang coordinations, ang communication network na establish na to. Plano sa kapulisan, mas pahugtan pa ang koordinasyon nila sa lain-laing ahensya aron regular nga mapahigayon ang susamang operasyon. Matod ni Sinas, dili lang drogas ang tutukan nila sa ilang mga operasyon, apan lakip na sab ang mga kalapasan sa environmental laws nga matod pa kumon sa mga kalungsuran. This is just the start. We will continue it. We have made arrangement with the BFAR and the Coastguard sa Navy na we will continue. Because kung wala mo kahibalo, karong November 15 up to February 15, ang tawag ato is closed fishing. Kay kanang panahon na mo na spawning ka na bang mga nak ang makarel, tamban, sardinas, so mo nang gideclare na og no fishing. Nico Sirido, Balitang Bisdak.